Ah, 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 yeah, yeah. Sa Hunyo oik sa Aurora, dali ra kayong nisalo ang adlaw. Napulog 8 ka tuig sa korta, asunta og maabot sa basketball. Giingon nila nga nalumos, gikuha sa usa ka balod. Dapanlahi ang gingon sa mga agi, mo gawas gihapon ng kamatuoran. Mga agi sa bunog sa iyang lawas, dili to usa ka aksidente. Usa ka to ka krimen nga gihilom ang katapusan sa usa ka batanong Pilipino. Usa ka bata nga puno sa pangarap, gikuha sa gigikanan sa dagat. Samtang nga mga nakahibalo, gawas no pa nga naglakas. Hustisya para kang Rene Baterbonia, ang katawan ng inga hanggang sa kamatuoran. Walay bakak nga itago sa ilalom sa basahan. Kinahanglan nga mo balik ang hustisya. Ang coach gawas nung gihapon, wala rehab sa iyang palibot. Samtang ang usa ka pamilya nagilak sa ilang anak sa daplin sa tubig. Hustisya para kang Rene Baterbonia, ipatugbaw ang inyong mga tingog, aron mahilom ang kahilomog sa katapusan maghari ang balaod. Dili na mo talbog ang bola, bugat na kayo ang court. Unsaon man pakuyat sa mga mata kung ang hustisya magbungol-bunggol. Mga pangutana bahin sa coach, apan walay sulod sa mga selda. Kinsa ang giprotektahan, unsa ang gitago habang nagbundok ang mga adlaw. Dili kini basta-basta nga kaso nga ipasa ka sa karaang folded. Kini ang kinabuhi ni Rene nga sa kalit lang gisakmit ang dagat. Dili makatago o mga sekreto kung tinuod ang kagubot na ngayo kag dinawag nga mga tubag sa ilalom sa kahayag sa langit. Hustisya pa